No, di ada ilang mga kuan guys. Kinhason. Huy, kalamis lang kinhason. Oy. Guys, sa buntag na tantanan. Mula ko sa mismo pag-abril. Sumasadyo sa mingan to sa mingan to sa sudaan. May palitan. Wala maganda sa bikini kay. Pacho. Bisulun sudaan karon guys. Malit na pod bila to isda. Salamat ka to nila sa ate. Managpo sa amin guys, managpo. Di ay manguan. Manabo sa amin guys, manabo mi ato sa lunsudaan. Di sa amin ato pangpang kay marag panghan mi kuan lajo, ga maura presyo dari kuan ba. Merkado so ato nalaman mi dito. So, na miss Napo. Napo na nidapita na na guys. Napo highway. Ito si Skubal na turbo sa tagigukod sa iro pa no. Ang batong iro ang gukod manama guys. Panta. Christmas light. Dari ito dapat katong gigupod tas iro no. Itong iro ba? Mo to? Parang lubog ras. Gikapoy na siguro tong panggupod. Para lang to naglubog. Parang iro na to malalabjan guys. Nalabjan na mag-iro. Kuan sa magupod gikapoy na siguro sa panggupod. Agam. Tayo na nga bre ay tindahan. Spot tropa. Nabre na siya. Nga na may manindal. Spot tropa. Nabre na. Yes no. Sa Joba. Tas longso daan. Abot na tas longso daan. Arbay motor. Diyan na tas longso daan. Abot na mis longso daan. Sa Makalupark. No, diyan na ilang mga kuan guys. Kinhason. Huy, kalamis lang kinhason. Oy. Oh, lami ah. Oy, tagpila pud kuan sung lato. 40. Oh, gopaha oh. Buso lato no. Agka na isa nga na ni, bukawin. Oh, aninika. Kare. Ah, swaki ala oy. Tagpila pud botilya swaki. 160. Lami ah, oy, 160. Swaki dia 160. Sud na daan nabag-o na. Ay, ada isda oy. Alam silang mga fish. Isda pa. Apa dah? Bau isda bau tagas. Daripod. Harag-harag isda. Mili sa mga mili. Tagpo 40 ang kilo. 1.35. Ano na naman? Kilo. 2.15. Okay na na? Ano ba? Ah, napit ba? 516 gina ha. Ano kamera kami yun? 340 kilo. Alam mo di ay. Kare. Ano oy? Sa mana? Kubutan? Madaghan na oy. 200. Ika oy. Sir, dahil po full tray, bango. Isa ka kilo ko no? 1 kilo. Tingnan na na. Isa nang kuha na? Mga palyas. Ah, kugita. Kare po dia. Nagka oy. 100. Oh, 128. Lami man sa adubohon no. Toto 8. Toto 8. Kilid. Dare. Kayo din. Sa malupitan na. Anak ka oy di ah. Saingan na ni. Kuha na, kubutan. Kubutan ba na ya? Oh, kubutan. Kubutan. Nami rabot na kubutan. Pila pa kilo? Kubutan. 50. 50. Oh. Sana. Hana na bodas ng sudaan oy. Hay na nagbo ang sudaan.
Kana. 320 a kilo. Hindi ay. 320. Nagbangos ka na, 516. Nagkapakuan to, 28. Mahal-mahal sa dahil dari kuan guys. Okay ka na ba, yes? May raman. Tag 320. Pwedang wait. 280 dahil lamang ko. 280. Ha? Gaya kong kapit. Wala? Ang kilaw na siya. Ito. Tingnan na kay kailangan. Ang kilaw na, pangkilaw. Tari. Kaya naman. Daghan na dari kuan na. Balik ng papagabril ag kubutan. Uy, 482. 482. Ito ah. 482. Ito araw na po. 300. Pabutan, lakag na. Hadlatan magtao. Ang sodaan. Ganahin mo ng bago. Palit pa isa ka kilo kayo mong sigangan. Pila? Pila? Ha? Luy? Ha? 390 na kilo. Bako, isa pa. Isa ka kilo. Palit may isa ka kilo. Sugma namin palit na to sa mong palitanan. Kahala karni, 390. Isa. Tapila na din palit nito ya. Tag 200 na kilo. Marami ya. Sara ka kilo. 390 na kilo. Kapirang kilo dong. 390. Misaka na. Sunari 400 na ni. Oh. 390. Grabing mahal sa karne. May mahal lang sabong. Hawak mo ko si isip. Tripod. Tana. Okay, so napalit per ming mangga guys eh. Pag 100 na kilo. Karipod. 200 pila ba to eh? Kalimot ko. 210. Grabe, naghanay na nabo na rin. Oy, nami maganda rin guys kay fresh. So, then, nakapalit na may isda. Up. Mata na. Manami. Lay na Miss Alicia. Kaya manami pangumpra na res lungsodaan. Guys. Nalamdagan guys. Gita. So, dahil na Miss Bay, nang uli na mi. Isa. Manay nagamang kuan, napalit. Sige na, kugita. So, kugita. Pila na siya pa? Kalimot ko pila tong kilo na ni. 40 bro. Yan ay kugita. Ano siya kugita? Kadida. Kalimot ko pila tong kilo na ni. Nakariday dak pila to siya 300. Ano siya kubutan. Ano si Jai? Ano siya kuan guys? Kubutan. Sa ano kubutan. Uy, buyag. 300 kubutan. May mangka, 280 ag kilo. Ada. Mangka, durag ka. Pag sisala may man sa anunan. Anunan or diba prituhon. Tag 280 ag kilo no. 280 ag kilo. Tapos ang isang limpihan. Parang kuan. Lubagan na ikog. Kalit? Ano maluwagan nag-iko? Lubagan di ko nag-iko guys. Karong di kataw. No? Lubagan gisang iko. Karong di kataw. What ming kaya daghan na rin kuan ming. Karizot. Lagi what sa. Mangke. Gawin na yung mangke guys. Binagkuanan ka nang naay-unan. Lamiin. Karizot may lamiin. Kubutan. Dakot ka sa buyag. So, mauna ni guys sa gamang gipang palhit. Ito pa. Kari, insan isda ah. So, yung anda na. Ha? Lusod. Lusod. O, di arap to, isdang lusod. Ano sa isdang lusod guys, kanina.
lusod tag 300 pila to kalimot ko sa kilo dana 320. 320 ag kilo Murah ni 350 ni tahan. 350 Atau sini 350 lagi. sobram ni kilo di ba kapod mga Ini bagyo. kasi nga ron guys mat tag panahon mahal sa isda mat magpanahon dari ron may jay lusod nga isda may jay lutuon kay putol-putulon man siya nga isa ka buok o sana nagkakuanan napot doon na zaga na pat pakahiwa Nah, bawa sama sekali. mo masuro na lusod Oke. Iman ang lusod tong isa. Kalimot kong singanda ni isda guys. Lamin ni sa kilawon. Ni isda guys, lamin ni sa kilawon. Kalimot kong sa isnganda ni isda guys. Di man to gani hagi kwas tindira. Ano kaklase pa? Isa, to'y bangus. Karing bangus mo. Uy, kung ano dyan, kantidad 500. Kaya tag 180 a kilo. Kapila kilo ni? 240. 240. Ya, boleh itu. Oh. Ning 240 nag kilo sa kuan niya, ning 240 nag kilo sa bangus. Basta kani si Ja, kuan na siya 516. Kani 516 ni. Isa, duha, tulo, upat, lima, enam day ka kuan ni, enam ka kanang klase ni day kubutan. Karipod, kari kugita. Lamin na siya, karipod kubutan. Nagkari mangke. Kari si Ja lusod akire na mo kalimot kung sa inganda na ni Ja sa 2 3 4 5 6 ka klase kani nga ri dia wa naman yung palit atong uban nga kwan kay mahal naman oy mahal na 300 kapi naman wa naman lagi brato ron labi na kay maat panahon ay samot nasuri bagjo bangus niag bangus nga isda 1, 2, 3, 5 516 tag 100 kapin lagi buok no kana mo palit patas merkado guys nga kaning isa ka buok 100 kapin mo lagi tag to pila kilo pa to 40 tag 240 ag kilo daning bangus okay ra pag yung isa ka buok kuha naman hiwa-hiwa naman ni isa ka buok pritohon unan sinigangan no di ba so mo na yung mga napalit ron nga isda dito sa lungsodaan na nagisunod sa ziplock ring kubutan tingnan ni sa uy kubutan mo na sa ikwan guys kubutan abot basta kay mo na ni kubutan ko na sa guys kubutan mo na ihangi pangalaan sa unas buntis kung kuya kinkin kini na nanis ijang kuan danis ijang babos isang samput nani purma gingani kay ngani may hangi pangala ka Kuya Gail pod crabs po nang ka Kuya Gail hangi pangalaan sa unas beres ko so napay crabs na sa igahang kuan na tuhod na siguro dapit na ana purma jud lagi lisod mangala ning kuan guys kay may anha jud madikit sa mga kuan so ana ray panad og ziplock kay arong safety na ning atong masudan no karon tataed magluto pod nis kuan kanang naay nga na magsinigang miog karning baboy magsinigang pa nagsarbitaw pod is no sud na ag kugita sumon is kugita guys kanina ani panad sa ziplock kaya na ipanad sa freezer salamat ka adjo kaya nate mo na rin katong mangi kuan pamalit ko yan man yung pinaskuhan ka sa ate guys yan mga pamalit ko sudan salamat ka adjo kaya inyong kuan gihatag nga pinaskuhan kaya nakapamalit-lig kuan sa unsa mga palit siguro matukos merkado kay malit na kos mga sagol na mas handa na magkarumong paskukuhon salamat ka doon na sa ate daghan ka doon salamat sa inyong kuan hatag nga pinaskuhan para pud panghanda na mas Pasko pang gastos na mo para handa ng Pasko. O, di na gamang mangke. Ano dyan isa dari sa ziplock. Kaya rong safety na niya. Diyan.
mga kasadaanan. Pag-uban, mahugta naman may ziplock, makita sa ko. Maharas sa isa, dungyari guys, lupin, alaman sa pawan, sa makuan, wala bangus, bangus. At kaning lusod, ganahan ko na ng isda guys, kaning lusod. Ang isda nga lusod, dali ang siga, okay? Mangkuan, sa ito na. Dari na siya isud guys. Ang bisa ng kuan pa, bangus. Hindi pa mandari. Karing sa mani. Ha, kuan kung naay ulinaw. Kari isda nga katupad yung una namang ipalit. Ada pa. Okay, surat na siya ibutang. Harong orange. Kubita kari ag kubutan so guys orange ning atang kuan isda nga lusod nice na sila ng ice hindi karing kani bangus butang na tayo sa diha kuan na oh di na guys sa gamong ada pa day ag mangke di ay lalo ng mangko tak dapat niya basta kay nana sa freezer safety na jadi ha di na madaot. Okay, so diyan nate salamat ka ajo sa inyong gikuanti nakapamalit bigis da daghan kadtong salamat na napod mi stock daring sedan og mga adlaw palit na pod mi og karne haron na napod mi stock dari sa among freezer pang sedan sa mga estudyante. Magsinigang na mi karon guys ning palit mig 1 ka kilo nga karne hoy ning mahal na magkarne tag 390 naman das nangagi kay 380 raman to karon kay ning mahal ning 390 ning patong na pag G's kay mahal na kuno palit nila sa baboy tag 200 na kilo timaan sa na lang mahal na jud si Jabit pa super 390 sana si Ja karne palit mig 1 ka kilo kay magsinigang meron ang kilaw pas papagabril kay gamay itong isda nga na itagas nga humukon nga itong isda uy sa kakilo nga karne palit na ipod may uguan kanang na ay pangsagol kay kami mansag na isagol na tengkuan basta kay kani si Jatanan guys kanina si Lupin kani 200 ni si Jatanan na iluya na ay pichay kaniluya kantidad 20 kayong pichay kantidad kalimot ko basta kay kaning tanan 200 ni dato ni sa among suking palitanan kaning naay kuan pichay pichay ang hugasan ron unja kaning karlan yapay sinigang mix 25 magsinigang lagi mi ja karlan pughat na si nga karlan jada pay pipino ni palit pipino 10 pesos na diha mananam gajud mi karong summer kay mahal ang mga gulay kani kalimot ko pila na sibuyas dahonan o sibuyas nga lignin napon mi kamatis kompleto na nanay pang sinigang naman guys ja diha may mangga nga kuan guys naman pa yung mangga, palit may mangga dito sa lunsodaan. Malig 100, daghan ng 100. Malagag matoy, basta kay tamis. Ha? Liya! Dali! Oh, dami mangga. Malig 100. Dapat yung watermelon. Tanawa lagi ka na ikag mas watermelon. Palit mi, baliguan. Pila ni watermelon na pa? 210? Oh, 210 na siya. So, manisang bakun. Mga isa sa freezer karong. Oh, bugnaw. Dada may pre nga kapadas kay ikan manis amang ang tanem. Prutas. So, diba? Taning yan ano guys. Mani amang ipamalit sa katong pinastuhan nila sa ati namang. Daong maumpalit pag niog karne. Karne nga kuan baboy. Mo pa ni hugasan ni. Hugasan ng manggaron. Sinigang may karon guys og pork sinigang. Tapi Carla. Harang kalami ni Carla ni ate karang kapughad ka adyo ganahan ko. Nahurot na magamang Carlan so palit ni Carlan. So karon sunod magtanong na mi gamang kung di na mi mong palit.
Diba? So mo ni amang napalit ganiha guys. Ito lunsod daan. Karing kuan dadto isda karni o kaning kuan ay panakot danhin ako ning palit sa kuan ay Alicia kay namo koy suki. Ato jud ko ni sa magpalit kay ato po ko ni sa makadagan. Yeah. Carlan mo gazin hang favorite. Da karing luy pichay. So amo ni si Jang lutuon karon mag-pork sinigang mi. Jadi apa magkilaw mi gamay. Maghiwa ko da ano panakot kay para sa amang para sa amang kinilaw. Kilaw mi para pamahaw kay toy amang bahaw dadto. Kaya te, salamat ka adjust inyong gi kuante gi share nga blessings kay dia. Nakapamalit mi. Pamalit mi ngari, dala ka pamalit pa jud mi isda og dugang mi karni. Salamat ka adjust inyong gi share na rin amo. Dugang to mahurot. Para sinigang pork, sinigang guys. Iwas ako panakot para sa amang kinilaw. Di anag sinigang ni Papa Gabriel or ang lamia. Wow. Ano sinigang nga kuhan di aslum, pait-pait. Ha? Apdos. Sinigang para paniud to guys. Yummy kaadyo. Ang atong sinigang, pork sinigang. Niud to ta, maniud to ta rin jo. Luto na gamang sinigang, pork sinigang. Dapon, huy, kalami, busog-busog. Manang ganahan. Yummy? Yummy. Niud to guys. Niud to ta rin jo. Daga masalin ganina, tong kinilaw. Naku ka video gani ha. Niud to ta rin jo. Yummy kimi? Ngana na guys, gulay, pichay. Anta guys? Na naman ay germs. Ang kimi? Yummy? Yeah? Hiup sabaw, kalami ng sabaw. Kalami. Oy. Wow. Ano? Yummy ka, Jo. Yeah. Ganas kimi guys. Kabintagasag pitsay na mo, oy. Papa Gabriel lang ko ana, nga tanin jo og sinigang, pork sinigang. Ana. Higup tag sabaw kay lami ka jo ni sabaw ba. Sabaw nga aslum-aslum, ganahan ko. Ni ka jo. Maaslong nagsasabaw. Tambok ba? Yummy kayo.